Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ka, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan, "Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa mga ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala, ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila, ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya, ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan, ug pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Dios, buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayod kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Hesus, ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila, busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tawo nga miilak ang Hesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dunay lain-laing paagi ang yawa pag daot o pagbuntog sa Ginoo dinhi sa yuta o sa mga sumusunod sa Ginoo. Usa niini kaning kasina. Sa in English anang kasina? Envy. Usa na sa 7 capital sins. So kana may mga weapons ni Satan kanang capital sins. Nya kung di ka makuhas usa, arikas usa, arikas usa, ana. Nya usa ni ana ang kasina, envy. Mo na nahitabo sa unang pagbasa, nasina ang Napulo ka igsuon ni Jose, anak man ni sila ni Jacob. Sila ni ang naglangkob sa 12 ka tribo, 12 tribes of Israel, nga nahimong piniling katawhan sa Ginoo. Pero sa proseso sa ilang pagtubo, sa wapa sila mahimong mga nasod, nasina dining napo kabuok kay si Jose pinangga ni Jacob, mas pinangga kay kanila. Unya naa pa gyoy extra gasa si Jacob, si Jose, kamao siyang mo interpret og mga damgo, kana bang mahibaw-an niya ang kabubut-on sa Ginoo pinaagi sa damgo sa tao or iyang damgo baka nana. Mura sa dog si Jose, bana ni Maria, makahibaw siya sa kabubut-on sa Ginoo pinaagi sa iyang damgo. Pulos ni sila Jose. Ambot kaha og si San Jose, bana ni Maria, gi tuyo baka ni nga niya sa Jose kay damgo sa dangiyang murag master ba sa pag-ilas Ginoo. Unsa man ning kasina? What is envy? Ibaw mo? Basin ba og wa ta kay bao nya gasigi na dita gamit ani. Wa mo mo gamit aning kasina? Kana bang mamintal og balay ang imong silingan, ganahan sa kang mamintal. Anang magpa-color sa buhok ang imong silingan, ganahan sa kang magpa-color sa imong buhok. Mangiski siya sa kilay, ganahan sa kang mangiski sa imong kilay. Magpaputi siya sa iyang naong, ganahan sa kang magpaputi sad sa imong naong. Nag-TikTok siya, ni sikat man sa social media, ala TikTok sa tangtanan. Ana, no? Naninda og barbecue imong silingan, nikita man, tapad sa kag paninda. Hangtod na lang noon, mas daghan pang tindahan kaysa mamalitay. Ana, ana bang muna siya mga sana, makita nato sa kasina, wa mo ana mabiktima. Nagpablan sa sana kana nagpariban sa buhok imong kaila, pariban sa ka. Ana, balag way kwarta basta mariban ang buhok. Pero nindot sa tingali, no, mo ang imong silingan ba mo palit og slat, palit sa ka. Kana murag unsa na kasina na, unsa man na? Agi atong atong kuanon ato ni siyang i-distinguish niya. Ang kasina mao ang bati nga pagbati. Nga kuan ba, negative feeling sa pagkakita nimo nga na-bless or na tagaan og grasya ang imong isig katawo. Kana bang mura kag maglagot, mura kag masuko, mura kag mahagit kung naa kay nakita nga ni arang-arang nga imong isig katawo. Kana bang musulti dayon ka, labaw pa ko ana oy. Kamao sa ko ana oy. Angayan kong hatagan ana oy. Ana. Mo na siya ay kasina. Nang maglagot bitaw ka, di ko na be, lingi ako no imong tupad. Ina, kasuway ka na. Nakasuway ka ng kasina. Nang mura kag maglagot. Kaniwa ni exempted. Dato, pobre, pari, madre, kanang mga aktibo din simbahan, kanang sigig simba, sigig brunda, kana makuha tanan, kanang sigig lead og rosary kada kadlaw, kana kuha gyapon na. Basta di ka bantay. Unya, doble ang impact ani, double impact man ni siya. Ang tao nga nigamit aning maong armas ni Satanas, makadaot, makadaot siya siyang isig katao Nya madaot sad siya. Ah, hinoon mao man ginay impact sa sala. Mugamit gani kag sala, madaot ang imong isig katao, apil sa kagkadaot. Muna wa gyoy sana, why winner aning sala? Ang sala wa gyoy winner. Labi na ginang envy, kanang jealousy, kanang anger, why winner ana? O, dili na win-win or win winner loser, pulos gyud losers. Oh, tanhawa ha, unsay gibati sa igsuon nila ni Jose. Sa wap-a si Jose moabot, na disturbo na sila, galagot na sila, din a sila mahimutang. Bisag maghisgot las nga ni Jose, surok na ilang dugo. Kamo dinhi, way mo surok nga dugo inighisgot nga Padersiano, ha? Basig basig ba inig kabati ninyo ngan Padersiano, maglagot na mo. Aka na inigsod na ko dire, kakita ninyo Padersiano mo dahil mumisa, sa inyong bation, malipay mo o maglagot? May tagdi mo bakakon. Pero naay naipipila nga makadungog og ngan Padersiano maglagot. Aka na nasina na. Nasina ba? Nya unsay sunod buhaton sa nasina? Na-destroy naman siya, di naman siya mahimutang, pahilumon tika kay ikay hinungdan nganong di nako bahimutang, nganong madisturbo nako, patyon tika. Ana, mao to ang ilang gibuhat ya. Yan na eh. Ni anang kakadisturbo na to. Pinangga kay ning animal, naa ko no ni talent, be ko no be patyon ta ni siya, tan-aw na to bag unsa pa nang iyang damgo-damgo diha. No, ana. Ang kuya no simba ko lang ingon, patyon ta ni may kay nimo baligyag slat. Sige lang ni kahalin og slat ato ning patyon be. Stila no. Ah, okay ra gyapon aron di matiwas og kahalin ang kuan. Oh, kahimo ang kumbinto. Ah, unya na lang ikuan ay ikahumas kumbinto. Mo na paspasin ninyo palit basig hapit na ko patya. Oh, pre adto dito sa tong dapita sa Negros. Kato bang gobernador ba? Sunan gato sige in taon siya panghatag kalit nang nasa CCTV gud mura man kanang duwa-duwa bitas computer nga nanood gi pangrakrakan to dito nga naglingkod, nangatuwa doy. Nyaron kalit nay mo kalit og so diha nya kanang gabantay sa pultahan unahon nagpusil ana tiab isunod dayon ang kaning na naglingkod di mawahin ning gabarog no. Okay ra na ninyo. Wata kay bawo ka ng kasina kato dahil dito sa laing lugar, Texas ba to? Nga, nag-worship. Murag di man to mga Katoliko pero nag-worship sila. Ang tao dito sa tabok dan, kalit lag tabok, girak-rakan dito sa simbahan. Galingugmugan tingin ito siya. Sa kamo dap, sige mo lipay-lipay, praise the Lord mo diha. Ako di reporting daghanan akong problema, may pag magtabla ta ani. Ama to iyang girakrakan dito. Kanang kasina, pulos gina distraction. Natanawan ng mga taong masinahon, di ba musimba na kusmod lang yapog naong. Lagi magsige panagmahay sa Ginoo, ikaw Lord, wa jud ka minaw nako, wa jud ka minaw nako, katunin mo itagaag maayo, sige pa kog simba diri, sige pa kog hogs kolektam, maulang yapoy akong kahimtang. Gana na sila. Si Jesus na biktima sa dana tungod sa kasina sa mga pari. Mga pari ha, sinahon sa dining pari, mga pangulong pari pa gyud nya sa mga pangulos mga Hudiyo, tungod sa ilang kasina giplanuhan nilang patyon si Jesus og natuman gyud ang ilang gihimo. Lansang nga pari mo'y hinungdan ana. Ako nagpari ko, apil na ko ana. So karon unsa may atong buhaton kung sudlan na ta ni anang Kasina, envy. Ang gusto ni Jesus, kinahanglan nga atong patyon ang atong kaugalingon. Ingon siya, "Deny yourself." Mao nay hinoon mao ginay solusyon sa tanang sala, generic solution. Pero unsa may imong patyon specifically sa imong kaugalingon kung naa na ng kasina, kanang pangambisyon nga naa kay honor equal or labaw sa nadawat sa imong isig katawo? Unsaon man nimo na pagpatay? Ilisi og appreciation. Dayga, dayga ang Ginoo tungod sa mga maayong butang nga nahimo niya nganha sa imong isig katawo. Salamat, Lord, kay ang iyang anak na valedictorian, ang ako nahagbong. O, ana. Salamat. Salamat, Lord, na promote siya, ako na demote sa trabaho. No? Kanindot ana. Salamat, Lord, kay nindot kay silag balay, ang ako nag-anam nagkaguba. Ana. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, sa tigingon, kanindot ani, "Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo." Isipag yun nga ang Ginoo mo'y naghimo aning mga katingalahan. Dili ni mahimo sa tao. Nya kay gihatag mas Ginoo ngadto niya ang mga nindot nga butang. Then dayga ang Ginoo. Ay pagsigig kasina kay di man na iya, sa Ginoo man na. Sa didto bitaw ko sa ato laning i-shout out, didto man ko sa Davao kagahapon, naghatag kog talk sa mga DepEd nga mga sa Region 11 sa ilang gatherings dito sa SM City Convention Center. Mga 3,000 kuno to sila kabuok, tingdaghana. So alauna akong talk hantod alas 3. Pagsud pa lang nako sa kuan, sa convention center, galisod na ko forward kay siging pinicturay nya. Ngadto na mi VIP nya, nangaon si Jesus, nag-atang ron dito sa pultahan ang kadaghanan. Pader, mudritso tag-agi ngadto likod ato atubangan, aron ditso tas may stage. Abot ako to, pertig yung daghanang tao na. Pag human sa akong talk di, siyempre pinicturay na. Alingaw jud kay sila ana. Pag pinicturay ning ning dumog naman ang daghan, so ilan akong gida din ang magid mada, nagtawag og pulis oy. Gi-rescue kog duha, tulo ba to ka pulis. Anang gida ko ngadto sa VIP room nya, didto na gianam-anam og pasod. Niabot siguro tog hapit mo 2 ka oras pinicturay, anam-anam ba. Ingon din sila, "Father, sikat naman day kay ka." Ingon to ang pipila ka mga, kay apil man sa mga superintendents, ang regional director sa DepEd, mga principals og mga non teaching personnel. Inako, "Isa sa imong gibati, Pader, nga ingon ani na ang gibuhat sa mga tao nimo?" Nako, wa gyud koy giangkon ani. Ang ako ra gyud gipaningkamutan, mahalin ang slot. Wa jud ko'y laing gipangandoy aning nahitabo ron nako kay kahibaw ko nga mawa ra gid ni anytime o kwaon na nis Ginoo, mawa ra gid ni, di gid ni ako. I never feel nga na ako'y giangko nako nga sikat nako. Wa oy. Ang ako lang gyud, makahalin lang gyud tag slot, mahuman lang ning mga project sa simbahan, mopahuway nako adto kos kahugan. Wa man dito'y karsada, di na mo kaadto. Matog ko dito tinarong, mag-uma ko dito hangtod maligid ko, kay bakilid mo na among uma, patay dayon sa hilom. Ano, adto ko dito eh, mahuman lang ning ato mga proyekto dinhi. Kaning atong kumbinto basig mahuman ni og di pa ta matay. 35 million man ni atong budget, basig mahali na ni tanan atong slots. Murag aw pati nga karon taod-taod lang nako i-report tingali og naa og wa sad, wa tay ka-report niya. Og nasa tay plano nga maghimog minteryo dinhi, dako-dako sa na nga project niya. Napagid tay ni tunol na sa kristan ay aw na na de nasa tay halin, hapit na mo 8,000 ka slots, no? 7,982 slots na atong halin. Oh, pakpa. Yes. Kani dangatan ning mga dugay-dugay, o dugay-dugay, dali-dalion lang. Mahalin man gini, 68,018 slots na lang ang nahibilin. So, mahalin lang ni tanan nya ang puhon og kaluyas Ginoo, mapalit po na natong yuta diya sa kilid. Dako-dako man ginang yuta. Pistingan ta nagpalit na to pay nag-ata nga laing project sa diocese. Duha pa na kabuok sad nga dagkong projects nga niingon sad, "Pader, mahuman na gyud na diha, kari na sa niyang amo." Nako, aw, mahuman lang ni tanan, kanindot nang ipahuway, no? Na, di ko ganahan anang naay magsigig picture eh. Kapoy ba ya barog, sakit sa diri, sige ngisi, mura tag na paralyze ba. Pero kay mao man ni ang gibuhat sa Ginoo karon na malingaw ra pud ta, di ra man sa ko kapuyon. Pag abot nag mga 1 ka oras og tunga, piniktsura gapon, ingon na, "Pader, wa ka kapuya?" Nako, wa ra oy. Asa man diri ang inyong pahuwayanan? Ni siya, "Dito lang kas kuan, pader, katong among mga rooms nga gi kanang gi gipuy-an ba, kanang naam sila mga rooms dito." Ingon tong usa, "Dito lang kas akong room, pader, kay kuan naman to, limpyo naman to." Abot dito, tighaya oy, tuog kog 2 ka oras dritso. Na nakuan pa gyud ang flight na na delayed, niabot imbis alas 8 sa gabi eh, pagbalik ka rin na alas 11 na sa gabi eh. Abot ko dire mga alas 12 na 40 dinhi o 50 ba to. Daghan sa kayong pirmahanan diha sa atong opisina. Naka tuog ko mga alauna na gid, hapit na alas 2. Karon mata na sad, lakaw na sa niron, uli na sa ni alas 12. Siya rog buhi pa ta sunod semana. Pero ang ako lang point, disown the honor mo ginay panglaban sa kasina, disowning. Let us disown our honors and appreciate the honors of others. Dili sila atong daygon, iapil lang nato ang Ginoo gyud daygon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Unya kay kita may natungdan, pananglitag nahatagan sa tag nindot, i-disown. Ayaw i-claim nga ako ning right, ako ning kabtangan. Muna diri sa atong ebanghelyo, silutan sa Ginoo kadtong mga saop nga gipatay ang tag-iya kay gusto nilang angkonon ang parasan nga dili sila'y gahimo. Ako ba'y gahimo ani nga ingon aning mahitabo, kanang inig wali mo, katawa mo? Dili oy, wa ko magpakatawa kay seryoso kong mapagkatawa. Oh, kay bao na ako mga ka, ako mga ginikanan, di kay ko tigpakatawa, seryoso ko. Kamo lang nganong mga tawa mo, wa ko kay bao na iya ginas Ginoo, pero seryoso ko. Sakit man kay ko manabi, bantay mo ana. Oh, ikiha man ko usahay kay sakit ko manabi, pero jote ra no mo kiha, galabi ang mukatawa ana, kanang katawaan lang ba. Kamo wa mo magplano de ikiha ron, basig nagplano na mo ana. Pero ang gipaningkamutan lang gid nako, unsay ipahatag, ipabuhat sa Ginoo, mao lang gyud buhaton nya, kay moingon man ang Ginoo nga Ingna na sila o nga kanang mga bit maimpierno, di ba? Mukatawa na. Ah, ang mga bit maimpierno, ang mubiya sa kabit malangit. O ana, di ba? Magkatawa dayon. Awa man mo mukatawa. Sige, manindog ta.